Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Dagin ni mo taon ba yalan? Abi ni mo? Nakonsinsya ni ba taon ko ha? Oh? Ano man? Anong nakonsensya man ka? Ah, bahala na. Sultihan talang yung ka. Saon sa? Bayalan, sorry ha? Pero sultihan talang ka sa mga libak sa mga maritis batok ni mo. Ngano di bay? Giuntoy ka lang kuno ni Chuna. Bunga na silang kasuya bay butong nga si Chuna moya kung gihigugma. Oh, unsa? Bay, bida. Ako ba? Sorry kaya sorry. Pero ako naluoy na taon ko ni mo. Ay, kani. Ayaw, yung kamalakan. Napay butong. Kusanak. Ay, ginawa. Sultihan na ka. Sultihan na ka. Ikaw, mura magkakugilingaw noon mo noon sa bagay. Sultihan na ka bay. Gikubala na yung kasing-kasing ko eh. Oh, bayalan. Sa ako nagikaingon ni mo, tanang-tanan, mga paglibak nila kang langga, Chuna. Bunga gina silang kasina ba? Gusto lang sila nga maungkag mi ba? Gusto lang na sila nga magkabuwagin mi. Oh, Oo. pero Mama na. ato sa nguno na. Klaro Anong kayo. gusto ba sila magkabuwag mo? Unsa may kuha nila, be? Hibaw ka. Maunay gusto sa mga marites. Oh, Gusto na sila nga dunay magkabuwag. Gusto na sila nga dunay magpatay tungod sa ilang intriga. Kaya ang uban, ha, ibaw ka, magbugno. Unya, kung maibaw sila, malipay sila. Eto, nagbugno na. Nagbugno tungod sa liba. Ang ubang magtiayon, nagkabuwag yun, nagkabuwag yun. Tungod sa ilang paglibak. Tungod sa ilang mga, gipadagan nga, ngilad nga mga istorya. Wala sila lang gibuhat, bay. Mao gina ang pagpamantay. Ilabi na, nga, kanang, diyas tindahan ni Sindoy. ah, Ibaw ka na. Ay sus, ana na magtapok niya. Ana magtapok ang mga marites. bay. Kuan ba? Nalukoy taon ko ni mo, itaw. Salamat kayo. Ibaw ko, ang iyong pagilan ako, amigo, tunay ng amigo mo, nagsumpay tas tinai ba. Salamat kayo sa iyong pagpakabana, bay, bro. Sabi, bay, makatuong gali ko. Pero ay lang sabta ba? Ay lang sabta. Duduan kang may. Ay lang sabta ginana. Nisulti lang ko ni mo tinood. Aron magkabuwag yun mong Chuna. Dili. Wa, kung sultihan ni nga, mauna nga magkabuwag mo. Pero, kung matinood mo na, luoy kay ka, naluoy ko ni mo. Kani mo. Di ka, bay. Dili dyan ko mo to, bay. Ibaw ko, nga, kana si Langga Chuna sultian taga bay. In love kay na nako. Pinom sa in love dia. Oh, mo na. Oh. Pinom dia. In love dia. Bailan ko an kana. Pinom ka, hupaw noon ka. In love kay na Chuna nako, bay. Ngano ba kay? Bida eh. Mura mo kang broken voice ng imong sinultihan. Ngano ba ka? Duko ba ka? Bailan, ano ka? Tandog lang ko, bay. Oh, Mila dyo ka na kung tinuod ang amigo ba. Labos tanan, bay. Lagot ko, di bay. Nga nung ila magaling na utos Chuna, bay. oh, bayalan. Wawata may magpangayon nila. Nga nung dauton maginila nga kung langga, Chuna. Oh, bay. Okay. Langamat kayo, bay. Ito nga, basta busugan ako, bay. Esas, sama kayo. Salamat pinong kanako. Ako'y angay pasalamat mo. Oh, salamat ko taon. Sige, unhata ka kay ako pag sugato ng akong anak. Sige, bay. Ikay bala.
Oy, bagting mong cute nga cellphone. Ipad mo cellphone. Oh. Bagting da eh. Oo, cute ka na kung cellphone keypad ko taon eh. Okay ra gyud, importante ba nga katawag ta. Oh, day ati na man ding nanawag na ko taon. Hello, Inday. Tay, di anak ko sabay. Niuli na ko. Uy, mao ba? Oh, uli na lang, tay. Si nanay ni mo na diha. Uwa man diris nanay, tay. Okay. Ay, kwanto ni report to sa iyang manager. Sige, tay. Paabot ko ni mo din eh. Maglungag kong daan, tay. Sige si Inday, kay magkapit sa kong sudan para na to sa panihapon, ha? Sige, tay. Salamat. Bye, tay. Babay, anak. Unsa man? Uli na lang ko, kay tuan naman din, uli naman din akong anak, doon nas bahay si Inday ete na. Uli ka? Kuyog lang ta. Ito ako piyo sa inyo. Okay, bye, butong ka na. Oh, anak, saan naman? Nakaluto na ko, tay. Oh, very good. Ano yan, nagdasa kong sudan. Kaon na lang, kaon na. Oh, ikaw di ay. Ay, wang nakakaon ko dahil ngayon, nanapit mo ko sa may butong. Dito mo nga akong pasil. Oh, mao ba, tay? Sige, kaon na lang, ha? Sige, tay. Unsa man ang dani mo sa daan, tay? Kuan, kining manok Bisaya, inasal. Wow! Kalamian ha, tay! Oh, tinibuok. Tinibuok ako gipalayo, tibuok na. Para ninyong nanay ni mo. Kanya kay Wakman's nanay. Ay, sige lang, kaon na lang. Ay na lang paabutas nanay ni mo. Trabaho man taon tong imong nanay. May nanawag ni mo, tay, ay. To, kinsa man ni? Numero? Numero raman ni? Ha? Numero? Wala ka phone book, tay? Wala. Kadiyat. Akong tubagon. Hello? Hello? Kinsa ni? Si Apple Lilan. Apple? Uy! Ganun narawag ka? Ha? Apple? Kuan lang, kining nasyo na. Chona, Mm. wa para ba na uli diri Apol? Trabaho pa taon. Mao ba? Ay, bawo ka, kanang akong asawa ta. Isipin ako ng asawa. Kining ngitay yung trabaho ta, magatimpag na ako. Nga naman ta, Ay, may tuyot ako niya. wala mo nagkuyo? Ha? Uy. Wa mo na kuyog na. Wa para ba na uli? Kung sa ganit, akong paibaon nga nanawag ka. Pero, tawagin na lang siya cellphone. Sige, okay. Butawag ko niya. Nya mo anak ako nimo. Amari ka. Okay, way problema. Salamat daan ha. Kanus ka mo ari Apol? Kuan, manawag niya ko nimo. Kay doon ako i-deal nimo. Idil. Unsa man? Ay, mo na niya ako. Okay na ba, ha? Bye, Alan. Bye-bye. Unsa ito ba? Ay, may trabaho ko na ka. Mao ba? Onya, unsa may imong i-deal niya? Akong dilan og perfume. Good. Tapos, Ano pong tana diha? Ako naman ang diskarte. okay. Pero ay, klarohon ta niya. O nga naman. Tingaling magselos ka. Unsa? Krasa ba kong Alan? May tinaguan day kang pagbati ni Alan, day? Amo lang, naalang ka. Aw, may panahon pa, uy. Oh, basa niya magnoon ko ni mo ha? Basig di na siya magpangita ni mo. Buang. Milagro gud, tay. Nga nanawag silang Apple ni mo. Wa tingali lingaw, Inday. Adaw naman kuno sa idil na ko. Unsa mo ko na yung idil? Mambot, yung kumibaw kung sa iyo idil. To di, Inday. Bawa ka, mag-order niya ko kinasal, Inday, para sa imong graduation. Na, mugasto pa gyud ka, tay. Tural. Nga man. Magsaulog kita sa imong graduation, Inday. Yun na. Wala, sa nanay ni mo, Inday. Nana siya. Karon palagi ka. Akong gikontak ang panday nga si Panyong para mo ayo na itong atop. Daghan na kay buslot.
Oh, Ako na lang nilihok. oh. Ipaayo ko ni, aron di ka magmahay nako. Bunga ni sa akong paningkamot sa akong diskarte. Papuy-on ti kag tarong-tarong nga bahay, Alan. Aron kung mawa ko, di ka tantong magmahay nako. Uy, mawa ka? Ano di ay? Asa di ka? Biyaan ko nimo. Tumbaga ko uy. Biyaan ko nimo. Langga tsuna. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!